Magsige na lang higda, magsige na lang cellphone. Unya, sige ka email. Yeah, mas ma-out man kay paminawon kung ikaw nag-email dito kay sa karon nga ang anak mo ni Ligre. Ako na lang hinuoy. Dili insakto ani maring. Ay, Sila na no insakto. sakto na din ang pagtarungan karon maring. Tuod na rin ba? Naku ipaila-ila ni mo. Kinsa ba din na? Dili kinsa maring kung dili unsa? Aw, unsa din na maring. Dili kada ko pakita nimo. Ano na to kung anak. Hindi ka kaya. Ay, dali sa maring. Bro, ka. Sige maring. Salamat. Mao ni siya baring. Pangtanggal sa pagpasinaw sa pangit o patanggal sa dry skin. Hoy, maring, dry na ko skin. Maring, dry na ko skin maring. May ka may bulan kay nagsinaw ka sa asin. Sama. Kinahanglan ba na to ni? Ay, kinahanglan maring, oy. Saan na nang diretaman ratong pamani. Maring, maapas palagi na imong pamanit. Gamitin ang aning produkto. Pero sabayan ang pag-ampo. Yun ni maring. Sabayan pa yung pagkampo. Mao ganing gamitin na gani ang akong produkto. Ang ginalang na natin, kaya mau aram sina po dakupanin. Uy, Maring, nasa inday ka dya, o pero bag mga itong mga produkto ni mo. Ay, Oh no! at itong tawagon, Maring. O sige. Day, Maring! Oh, unsa man mga maring. Alisa, Day! Alisa, Day! Maring! Unsa man day na maring. Ay, na ako produkto para sa imo, ha? Kinahanglan ko din mo. Para asa man ni maring. Ay, para paputi na sa ilo. Sure ni maring makapaputi og gilo. Sure na, Maring. Mo ganay akong ginagamit. Unya maring mahuman lagi ka gilo. Maring, pampaputi na sa ilok, dili na pampahumot. Na maring unsaon man ang puti gilok maring kuwara mang baua. Hey, Maring, unsaon man ang humot og ilok og perti kong ito ma. Ikinsa man din ang iluka maring. Ali mo rin, doon Maring. Oh no! Ang inuha mong good Maring. Kuha ding ilok maring. Oh, yung ilok Maring ba? Sinurad na igabagyo. Unsa nga bagyo ba? Maring, ang imong ilok na igatapok, dagom, dalugdog, og kilat. Ahak man ka maring eh. Kuwaon na lang nako ni Bi. Hala ka, nagtipok na po ning tulok ka marites. Kaunsa ka ani sila? Mga maring! Hala, nagtipok ka naging tulok ka marites diri. Unsa na ah? Alagay, naay produkto nga di-promote ni Marites. Ay da? Tara, oh. Ah, para sa man ni? Tanggal na sa dry skin, day. Kani para sa ilok daw. Kini para sa Ilok. pampaputi. Pangpaputi sa ilok. Mao ba? Kani maring. Laki ka ng pampagwapa maring ka ng. Ugapagi ko ba nga? Mahimo ko Ingeloxin. Hoy, day. Kana akong produkto, pampagwapa. Kanang imong gipangita, milagro na. Wala ko anak. Shout out ko ni Almira Igok, Bayulita Cabardo, ug ang akong mama Pedrita Balae sa Talisay. Ug ang akong mga igagaw diha sa Talisay. Shoutout po ko ni Darlene Monti o ni Mary Jane Bukayon. O shoutout po ko sa akong pamilya, Manunday Pamilyan, Libar Pamilya. Shoutout day ko ni Kitchaan Mayo og si Emily Jerusalem, Noel Cabana og si Pete Sabiron. Shout out ko sa akong mga kailo diya sa Butuan City ug Magallanes, Jenry Mingilio, si Marvin Pilinyo, si classmate Marieta Tarinho, Anong oras? Brian Hiroy.
O ako mga silingan ng mga kriminal, Criminology, Roger Bukayon and John Ray Matutod.